Gisugdan na pag-dispose sa Commission on Elections Comelec Mandaue ang ubay-ubay nga mga campaign materials nga ilang gipanghipos atol sa Oplan Baklas na puno ang usa ka truck sa mga campaign materials nga ilang nasakmit sud sa 3 ka oras nilang operasyon ni atong miaging adlaw. Ang detalye pinaagi ni Rico Sirino. Gipang-dispose ning makawani sa Comelec, Mandaue City ang mga posters o campaign paraphernalia nga ilang nasakmit. Gipanggunting o gipanghipos ang mga lipak o kahoy nga frame niini. Mao kini ang nakumpiskar atol sa simultaneous nga Oplan Baklas nga gihimo ni atong adlawng Lunes. Sa Mandaue, moabot sa usa ka truck sa mga campaign materials ang nakumpiskar. For disposal gina siya. For disposal kay dilim na siya protected sa balaod. Mutakda pa ang Comelec og laing schedule sa baklas nga ilang himuon apan makig-coordinate pa sila sa DPWH ug kapulisan alang niini. Subling pahinumdum sa city election officers sa mga kandidato mutuman gyud sa balaod. Lakip na niini ang pagpahinumdum sa ilang mga supporters nga dili magpataka og pamutang bisan asa. Kung magpadayon sila, ang katong magpadayon ng butang bihapon bisag dili kuan padadaan na tong notices kung still mao na ang pa-explainon nganong ilang ibalik o kung dili gani that's the time nga maka-file na tag action na against nila. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sireno, Balitang Bisdak.